sa. Ato bitong. Ayaw naman tama kay mong ngangarak mo man. Sige na. Tanaw ko, tanaw ko. Relax sa. Dali na, di bito kay. Paklininga pa rin na. Or pasta. Smile gani. Sabah dito. Kapanangid ni tatay. Tay mo to namin dentist ay. Hi guys, good morning. What today Miss Dentist kay hang ipa tanawag ni po ni Aliana. Gaya na. Ayaw hilak ha. Alaw yun. Ug gamay pa ko ma. Di man ka gamay. Inag, may dentist nga ha. Sabi, doon na rin. Tiguangon na tong dentist ma. Bata pa. Ang tatay mama ra nang tiguang ni tatay ma. Di uy, bata pa. A few moments later. Hayan na. Diya guys, dara Miss Clinic, inja naka-line up mi. Napay nauna na mo magawa sa amig mahumanto isa pas Aliana. Grabe guys, gikulbaan jud ko kay first time nang mudang Aliana kay sa una gidana ni Sagna og sa ubay. Ang mga dentist wa jud nahimo. So karon gibati jud ko kakulba kay basig mapareha na pud to sa una nga wa jud nahimog dentist kay luhag si Aliana. Nas baso gang. Mugmug ko no. Dali. Mugmug ba? Dali. Ari iluwa ha, iluwa danhe. Mugmug ra. lang. Padura hinera na. Very good mong guna sa dya. Sandig lang ga, sandig. Sandig ko no dali. Kay tambalan lagi ni doktor na imo. Bukan sa kukur nito na. Di lagi. Uya nang ko. Unya lagi kornito. Ato sa nang ayaw nimong ngipon kay para kaon ka panito anya. Nagaman lagi. Ato bito ng sabot. Dali sandig na. Very good. Salig ha. Sandig na butan mas sinasya dali. Tanawon na ni dok ag imong ngipon. Higda ma, magbarog ko. Di pwede magbarog. Higdara kay maglisod si doktor. Dari ha. Ate isa kay mo lawas ha. Higdara relax ra na. Higda. Namas mama. Tanawon na magud imong ngipon. Higdara na. Saka na ko gamay ha. Saka na ko gamay ha. Isa ka na ta, isa ka. Very good man sinisuan. Aliana. Ako pahigda gamay. Love ni mama man na inja kay kuan kang tagkornito. Ay, lamias ko nito. Ako pahigda gamay biha. Gamay ha. Higda lang. Saka. Ini ka isog pa to be. Isig ko ni babo. Babaw ka. Uswag pagamay na ana. Na, very good. Very good lagi na siya. Andig lang. Saka gamay gamay. Saka gamay gamay. Nakagamay dali. Merong madalita kay makaulitan na. Very good man siya siya. Cornito. Makakuan. Data ma. Ano palit good. Ito magmerkado. Na red, na blue, na white. Ang sapa na. Ate. Ano naman? Love you. Sila ate. Love you. Saan na siya, be? Kapag tanaw Ana man na upa. Very good. Kani mo ipapasta na? Kani Anong sa nas- bangan? Okay. Sige, sige. Makaya na nito. May cry ka, be? Basta very good ni Aliana. Very good. Maadyo ang ipon. Uy, sandig lang, be. Ang santi ko no. Bahigda ang gyapon. Higda gyapon. Tama ko nakakumita. Di pa lagi pwede. Wa pagalimaw pa man tamahuman. Put mas doktor. Ito imo hangipon. O sa kamukha nito. Okay? Okay naman. Okay na Palitan lagi. man kanima magdaghang ko nito. Hindi ko man, no? Alitan ni ma'am. Okay. Sandig lang. Love you yan ah. Dali. Sandig ra ko no. Dali. Relax ra ba mama. Sabi tos mama imong duol. Ako ni ibutang biha. Paak lang ka ani ha. Adi hawi imong baba ha. Kaya oo. Di uy di pwede. Ito lang green atong butang. Ito lang green. Ha. Padi hawi. Ayos ah. Ha. Dali. Ako Dali, ibutang. Pi, saka tabi Ikaw ha. pa. Gamay ha. Saka. Okay na, okay na. Higda lang, higda. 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 Higda ra. Very good mo na. Ah. Nga nga na. Ah. Di lagi. Di
manggod labyo, di manggod. Dali na. Ikaw butang, oh. Ikaw butang. Dali kay, Balik tayo. Asa ka? dali. Balik. Ito din isa day. Magka. Nga na rin nakatanawon ra. Paaka ra kay. Nana po pa aka. Di ko. Dali. Open lang imo. Open ra. Open ra. Open ra. Open lang imo na tanaw. Open lang imo na. Inga nga lang. Sabot na nato yan na. Please. Open lang imo. Open lang. Asa. Open. Open mo tanaw si. Harong madali lagi ta kay makakaantag ko nito, di ba, ma'am? Oo, ano ka kaunta ko na. Ganyan ni mo, ma'am. Ako? Gigi. Dire. Ay, may po na. Ag ikaw, Aliana. No. Very good bang pa. Very good bang guna si John. Friend si Aliana. Dagan na ta ha. Migo na ta ha. Li, open na Ato limpyuhang imong mouth ha. Open lang ka hamas ni mo Di ha. magud kayo sa ni doktora. Ayuhon magugngipon tabangan magaling ka kay maayo mangipon. Para mo kaong dagdaghang korneto niya. Di na di ka kagalulipap ug di na maadyo. Ha? Suction. Suction ko na. Butangan na to kuan ha. Aron di ka magsigig luwa-luwa ha. Ang Kaya ang kanibe. tubig aron di mapuno ang imong Laway ko ko rito. Hindi lagi. Mukha nagagkornito niya dali na please. Nagruman di ta makakagkornito dali di ka magdali. Lisod basta. Magdugan no. Dugay man. Cleaning sa Maglimpyo sa tabi. Pwede ni karang ang pasta mabasa. Atong kita on sa nako balik ha. Dali tanaw sa ni doktora. Sa kadako. Ay nga nira kadako ah. Ko lagi makakita. Kadako doktor. Ko pa lagi makadako dali. Kanang butangan na ko anak to ha. Kay kung kuan ato ninyo gi temporary. Dali na. Arong madali tay. Di lagi. Tanawon ra man gud na. Tanawon ra man di doktor sa amin ra man gud na. O ana ba o. Pasigo ang samin. Dali. Tambawi pakan ako gurnito ma. Bakan lagi ka kornito naguman. Nga sa ato ditong si Jay Ibto nun po. Ayaw naman tama kay mga ngarak mo man. Sige na. Tan-araw ko, tan-araw ko. Relax. Relax ra. Dali na di bito kay. Paklininga pa rin na. Or pasta. May ganing pasta. Dali na. Diyan ka maglisod mo muna na. Oo, de palitan Lisod mo gud. Kornito man na dyan favorite ko kornito. Dali na. Higda na kay naparabay pasyente naguwat. Brush lang ta ha. Di ra ba kita'y tambala naparabay lain naguwat. Okay, very good. No, very good na. Sa toothbrush ra, di hilabtan. Limpyuhan ra. Ang imuhang teeth. Limpyuhan rang doktora. Kaya ra makauli na ta. Nagawat rabas kuya dyan, Mark Natos, gawas. Ate kuya di ay. Very good man, good ni si Jo. Sa hospital ni ma. Hospital ni. Only child mo ha? Ha? Only child? Dali yan. Diray lamon ma. Ira ato lang. Limpyuhan ra. Limpyuhan ra good ni doktora. Para di mo takot sa ubang ipon. Ilan yung clinic? Limpyuhan ra nga kay madto ta. Kaya ba ka na mo nagpintal-pintal be? Na Atong pintalan gamay imong ipon ani ha? Kada ara nga kay arong makuha dali. Very good. Di mas Toothbrush mo. very good man di si Jo. Okay, very good girl. Ikaw magbutang? Mahal ka ikaw magbutang be? Okay. Okay. Ikaw magbutang? Di. Sige, ikaw butang. Okay. Likod na punta. Diri, likod. Ikaw butang. Nawa di bito sakit, di ba? Very good. Okay. Spikas na pod. O, magbutang ta. Reload. Butang ta. Okay. Ikaw butang. Likod ta ha? Ikaw. Diri, tubangan. Ikaw butang. Okay. Awa. Very good lagi na si Jo. Siya mama. Likod na po, diri na po dapita. Okay, very good. Dagdag tabi. Batangan na to lain na. Tagamay. Batangan na to. Okay. Ito likod ka mo. Sige. Ito, pikas. Likod. Sa likod, bidiri. Likod. Nawa, very good lagi di Aliana. Okay. Sa pikas din. Dito pikas. Okay. Sa likod ka. May anak to ha. Nawa, very good di lagi sa sakit. Dito pikas. O, kanina. Very good.
Dali likod, sa likod. Relax ka. Wow. So very good. Sandi ya. Sandi na. Ad. Di man makita ni doktora. Brush na ta ha. Sige. Suyo po na natong laway bi, okay ra? Sa'yo pa ko dalawa. Katulong kami ba ang ka? Okay ra. Be? Buwas nila. Basta be. Dali ta brush na imo ko atit. Ang among brush dari mo tuyo. Ya, Ibrasan. Matuyok na. Ana. Nga na ra yan na. Na. Nga na ra. yan among Toothbrush na si Jang. Open ni. Ngangag dako. big big. Ayaw. Di lagi. Di dali karong madahuman na ta. Nasugdan na magunayan na. Nga na ra maguna. Nga ra. Open wide. Ana. Nga. Ana. Pen ya. At sinanay ma. Tas bay. Naana padung na si nanay. Nga na ra manggod nga na. Ayo luwag ha. Kay limpyuhan ra. Hapit na. Hapit na to yan. Ingato ra manggod to. Ikaw mo brush? Si mama ra be. Ako be. O si mama Si mo mama brush. ra daw brush. A few moments later. Mag-thank you ka nila doon. Ni doktora. Thank you ka. Dali. Sa may mangingan, thank you nila dali. Thank you ni doktora. Nagsuri si Jala. Dali rin. Dali na yan. A few moments later. Hi guys, nakauli na gajud mi. Gikan sa dentist, inja. Si Aliana, wa jud siya maibti, wa po siya mapastahi kay di jud matabang ko anjud siya mo sa nganda na mo iglas jud, mo bako di jud siya. Og makakita siya na equipment nga sa jang baba. Mahadlok. Mga tuwa dyan nahimo ag dentist, igura dyan si Jagi kliningan. Diyan na si Jagi, nag-recommend ng dentist nga kuan, i-refer si just lying hospital or clinic nga katong dentist na ay pampakalma nga di sa Aliana mo. Si Jagi maluhag ba? Diyan maluhag man dyan si Jagi guys, di man dyan pwede kay Anja ang dentist po di po siya mo pugos kay mahadlag siya ma-stress siya ma-trauma siya hinuon. So mga tuwa di na himo. Gi kliningan ra. Wala naman po pugsa kay nahilak lagi. Kurto bras pagpa-cleaning wa di ning na-cleaning jig maadyo igura nakuanan kay mahadlag siya na isud sa jang baba na equipment nga isud mahadlag muluhag mubakod. So mga to guys, nauli na laman mi. Wa si Jama ibti naarabaga jay. Ibti na ng daghan sa bagang dyan napi pastahon ng danis front nga ngipon. Nja, mama jay mahimo. Pero hindi nga nagdintis nga kuan. Nung pahibaw ra sila, ug nana sila'y kanang ipainom bitaw kanina man to sila. Maingon ra sila, nana sila'y kanang tambal bitaw nga ipainom sa bata nga ng Aliana para mo kalma, para makliningan or mapastahan. Sa karon na pa dyan sila ingana, ni nga na tumapahibaw ra ko na sila og naana nila ingana. Kay sa panahon karon lisod po kung mangita ko madtukog syudad, sa dapit na. Maghuwat na laman may uguan, available na sa ilang klinik, kay kanilang klinik. Naraman po dari sa mong lungsod. Dool ra. So mara to guys. Daghang salamat sa tanan nga ning tan-aw ug ni suporta din ning hang vlog. Salamat ninyong tanan.